So atong bisitahon no ang Panremy Bakery nga niya dinhi sa atong nahimutangan sa sulod sa merkado publiko ug atong subayon ang ilang mga pan no. Kaya nagmahal ang LPG, nagmahal na pud ang gasolina, bitanaw nato bi. So far wala ko nakita no na nausab ang mga sizing sa mga pan dinhi sa Panremy no. Kining Panremy usa sa mga bakery nga famous no sa Pan-Ramona. Ang gatong tanaw nato alang Pan-Ramona kung tagpila. So kining Pan-Ramona nagpabilin gyapon sa tag 4 ang buok no. So mao ni ang tong smaller size sa Pan-Ramona. Ang katong dagko mao ni siya tagpila ni siya da. Tag 10 pesos. So way kausaban ang size no. Bisa nag-increase na ang LPG ug nagmahal na pud ang gasolina no. Mao ni ang actual size no sa tag 10 pesos nga Ramona ug kini nga Ramona nga tag 4 pesos. Nagpabilin gyapon sa tag 4 pesos ang Pan Ramona sa Panremy Bakery.